Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalanga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingga mo. Hindi! Para sa haring inyo! Dali lang. Arya na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Arya, ara! Hindi mo ito dyan! Amo maniwa si Poldo, ara! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko! Kat, kung mag-break man ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kang, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong na traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parmiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala papelyo. Gusto mo makakita? Din. Pangispiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Naisyaga, Showtime! Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Ay, kabudlay gining pangabuhi kung tigulang ka na. Ano man? Kung mga luyag ayhan ako liwat, mahigugma man siya ihan siya kon. Baw, mayotan ni ko may tuko kay may pamangkuton ko di. Wara, may naguning nga tuko, pamangkuton ko. Tuko, maluyag ayhan siya sa akon? Hindi ayhan siya maluyag? Maluyag ayhan siya sa akon? Hindi ayhan siya maluyag? Hindi. Huwag na nagsabat siya ako ng tuko. Ano naman? Ay, mag-amo ni gali, sino na lang yan nagahigugma sa akon? Hindi. Tuko gali ang mahigugma sa akon? Ay, uy, Ari, ang tao nga magapalangga sa akon. Nag-abot. Ano kinabuang buwag, butre? Gali kay istorya lang ko din ako lang isa. Buang na dayon. Hindi Aw. Kay do wala ka nag-istorya ho, pati tuko, kina-istorya mo. Uy, batian mo galing pamangkot ko sa tuko? Oo. Ambal ka di kuno sa tuko. Oo. Kung wala na kuno sa mapalangga si buwara siya. Ay, budlay niya. Alang-alang makulob-kulob man ko na sa kisame, Premiloy. Oo, kaya wala di mula to, odla-bla. Nakita mo si Berto? Uy, sa lubong? ay, ato ko to sa likod. Abi ko gani, may nagtiklod to siya. Galing kay, ay nano man. Nag-ara ni siya gali lapit sa buho, ya Premiloy. Oo, magpulot sa buho. Dumasinggit ko gani tadi nga. Oh, tampuke niyo, tampuke. Ay, doon. Kasubo lang to ni Berto, nagtulod siya nga mahulog sa subuho. Ay, oo, Premiloy. Kung kisabi panahon nga perti kasubo ikaw, may mapalapit siya mo nga babae, mahulog ka na yun. Siyempre, siya na makabulig si mo para makamove on ka sa kasubo mo. Oo. Nga, Premiloy, mahapos gid bala ang mag-move on? Ang magbubuon, hapos na kung may kanaluyag sa babae, kaya luyag mo, pero kung dugay, ang luyag mo, pero tinugay ka kamubon. Ay, para sa ako na Premiloy, hapos lang mag-move on. Tapos mo bala pamahaw, antes ka maligo, move on ka, para nga riktada, lakapos ka ba? Balakan mo na. Wag ko, stress ko stigo lang. Premiloy, updi ko, mamasyad na kay Sky. Ha? Updi ko. Ako may kwarta ka, pwede. Grabe ba? Ikaya bukdi. Oh, matod. Grabe ba?
Diri man ta nila ginbutang sa daan nga bodega ba? Baw. Matsyag ko. Damo na dihuan mo. Ala. Ala kalain di oh. Mga animal sila. Mga animal ka mo. Isaylo kami sa tinlo nga bodega. Hindi na magsigit, Jack. Hindi na batiyon sa gwa. Oh, ano kita sidi? Anong himuon tanga tatlo? Nagbalik sila ni Puldo kag ni Buyong. Hindi, may dala sila nga paha. Anhon nila ina. Ayaw ba? Anhon yung paha nga ina, Puldo, Buyong. Sige, sulod. Buyong. Puldo. Jack. Amo neneng teon, Jack. Abi mo guro. Kung hindi kami makabalo sa ima. Tapos isa mo sinay kay Boy Tirador. Alo na si Jackie. Kasiguhon. Mabalos lang kami gamay. Hindi ba sana mo pagpatamaan? Ay, di man. Hindi na pagsakitan. Apo ko. Hey, mga sapat ka mo. Sapat ka mo sa batasan, Buyong, Puldo. Hindi na pagsakita si Jackie. Maluoy ka mo sa bata, ngayon na. Preparado ka na, Jack. Kung ano mang imuhon sa akon, bahala na ka mo da. Tsaka, agay, kasakit sang tila kong gimpaha mo, agay. Di ba ka, Buyog? Hay, si Puldo to yung nagpaha siya. Ako yung wala pa. Ako naman niya. Agay. Kasakit. Tama na, kasakit ka na, agay. Wala naman si Kaloy, si bata. Animal ka ba? Tsaka, agay. Ano na ba tiyagan mo, Jack, ha? Agay. Hindi ko mampating, ha? Ano mo sining natabo sa ako, agay. Nagaragoy ka? Ari pa ginoy, Agay. Tama na, Puldo. Agay. Puldo, maluoy ka man kay Jackie. Tama na ina. Maluoy man. Siya, naluoy sa magkastigo sa amon na. Agay. Hindi. Jackie, hindi. Nalipungan si Jackie. Animal ka, Buyog. Hindi, basi napatay na si Jackie. Patay man. Nalipungan lang ina sa kasakit. Abi ko kung magwantay ang kasakit sang pagpahana mo sa iya. Timan, bro, nalipay na kami. Tinakabalos na kami kay Jackie. Sige, Puldo, biyaan ta sila dire. Boyong ta. Jackie! Diba? Kung makabuhi lang ako dire, pamatsyon ko kabutanan. Jack! Hindi, nalipungan ka si Jackie. Jackie! Kamusta ang ginpahimo ko sa inyo? Nga duwa. Nasa ilo niyo na pala sa daan nga budiga 3 kabihag. Buyong, Puldo. Ato na, sir. Matuod, sir. Ginano ninyo si Jackie. At ano pa, sir? Ato ga lungay ng liog?
Sakit ng dughan kang isumbang mo sana. Hindi pala nagpaandam na ako sa inyo nga hindi niyo pagpatamaan si Jackie. Kibasi kung mapatay. Sir, nagbalos lang kami, sir. Utro ka man. To! Mga itong misaro. Kakusog sang sumbong mo, sir. To. Mas maayos siguro. Pantiroon ko na lang ka mo. Hindi, sir. Hindi, sir. Wala na patay si Jackie, sir. Nalipungan lang ini. Mato, sir. Hindi kami pagtiro, sir. Maluoy ka ba, sir? Madulaan ka isang masaligan mga tinao, sir. Animal ka. Andaman niyo kung hindi na makabuktaw si Jackie. Andaman niyo, kid. Malaptag yung utok ninyo sa salog. Magalin na kamo sa atubang ko. Magalin na kamo. Sir. Tinapunan. Sandian ko man. Agay. Ay, salamat. Ay, mayo kinaumpawan ka na, Jack. Sandian ko man. Ay, agay. Kasakit ba? Kasakit sa kalawasan ko ba? Agay, Ginpataman ka ginila sa paha, Jack. Pagkawala sa kaluoy. Abe ba? Bago pa lang na tabo sa akon, lo. Sa tanan-tanan ko nga mga kontra, lo. Wala gin sila kabalo sa akon. Subong pa lang na tabo. Agay, Grabe man sila nga duwa magpaha sa akon ba? Agay. Kasakit ba? Grabe labhag mo, Jago. Agay. Kinalanggan nga makapalagyo kita diri Lolo Pidong. Kagchaylo siya. Andaman gini nila sakon. Manabat gi sila sinisakon. Ang pamangkot ka ni Jack. Paano tadi makaluwas? Kay tatlo kita nagapos dire. Dahil lang bala. Kapkapon ko ng bulsa ko nari pa ding silpon. Aba Mayo rin pa rin cellphone sa bulsa ko. May cellphone ka, Jack? Olo. Ang cellphone ngayon, ginbilin ito pala sa mga tinaw ni Boy Tirador. Basta subong may pagkikipanawag sa ako si Tito Lorenzo Panganiba, no? Natultulan na nilang head out mo. Pero sa subong may pagkikipanawag sa akon man. Basi siya lang makabulig sa aton. Nga maluwas kita diri nga tatlo. Agay. Jack. Sige na, Jack. Hindi kita magdula sa paglaom. Makaluwas kita diri. Hindi ko kapatid, lo. Hindi ko kapatid sinimo. Naglibugid ang ulo kung nga nakahibalo sila sa pag-abot ko. Isa lang din panagupdok ko, Jack. Gagamit sila sa gadget. Gadget? Ano nga gadget naman? Hambal nila CCTV. Oo. Napiho ko, maginagin butay nila din sa palibot sa hideout. Kaya mamonitor nila na ang sagwa sa hideout kaya di kung may CCTV sa sulod. Mo siguro nga naka-alarma sila sa pag-abot mo. Pamutangan nila sa CCTV. Ang hideout ngayon hindi Boy Tirador.
Amo na nga mahapos kanila nga nadakpan, Jack. Aba? Amo ginatudayan lo? Wala na siyang duha-duha, Jack. CCTV ang ginagamit nila. Agad nga madakpan kaliwat. Kag, hari na. Mahapos ka na nila nga gindako paagi sa lambat. Nagagamit sila sang CCTV. Anong mahimo ta sinay? Gasalig man ko mo. Gasalig ko ya. Abi ko, hindi sila makabatsag sa pag-abot ko. Nung nagsala, gidang pamisaron ko. Ati, wala na ko sang may mahimo. Kaya natabo na yan eh. Agay ah. Ay, magiho lang ko, Jotay, ka. Sakit ang labhag ko nga sa pahalo. Agay. Sige na, Jack. Badula, balagi na. Ari na ako sa klinik. Bah, si Ethan naman yung sagwa mo. Hi, Ethan. Hi, Kat. Kilala mo ko dayon ba? Ay, of course. Sa tingog pa lang nami ka ng tingog. Wow, grabe. Basta mga lapit sa akon nga mga babae, kilala ko na dayon. Uy, tood. Ikaw bala, damo ka ginabalaan. Mapungko ko di sa tupad mo, ha? Wow, grabe. Si Jojo gali, Ari? Si Jojo? Oo. Atong sa sulod, do busy gitu guro si Jojo. May customer siya? Wala. Ang amon bago ang masayista nga si Celine, gina-training niya. Ay, okay. Nga siya gina naga-training, ha? Di ba na damo man ka mo da? Kaya siya lang permi naga-presentar nga ma-training. Ha? Ano? Sensa ka ba ni? Nga mo na, haw? Kadamo sa inyo di, tani. Bulos-bulos ka mo eh. Nabatsagan ko man nga daw siya, pero may ang ginapangita sa babae nga matraining sa iya. Basi ko Ano? Siya pa may ginapangita sa babae? Ay, ara ka na gid. Do permi siya gani, no? Do permi siya ginasakop sa babae sa pagkaon. Sunod lang na sa nabatsagan ko kung sa mga sugid-sugid sa mga abyan ko sa akon, ha? Baw, tingala ko man nga, bisan mag-chat na lang sa akon, wala na siya time. Ay, nano man si Jojo man. Sa nagligad, do permi ko pa na siya ginaupod palod, pero sa mundo wala na siya gawa ka palod. Ay, siguro wala na siya load. Amo na nga wala na siya nag-chat sa akon. Oo, siguro. Ay, nako. Kung wala siya nag-chat, ikaw man bigay, ka man nag-chat sa akon. Ikaw bala. Joker ka gibalaitan. Dapat siya, kung wala nag-chat sa imong iban, chat ka sa iban. Wala mo na? Oo, hindi pagbabayin ka galingon mga masubuan tungod lang sa pagkasubo mo sa wala nag-chat nga iban. Ay, kabalo ka naman ang story naman ni Jojo. Hindi bala. Kabalo ka naman kung paano kami nakigbato nga duwa sa amon pagpalanggaan ay. Sige lang Nintindihan ko na siya. Ang nahimo sang partner mo nga si Jojo, mahimo man na sa iban nga bulag. Ang magpakibato? Hindi bala. Bato man na sa. Hambal sabi sa akon si Iban. May mga bulag ko no nga, hindi ko no kaya magpakibato eh. Depende ko no na. Basi may iba na sila. Ay, amo na. Kung hindi makigbato, may iban. Kung wala na siya iban, makigbato na siya mo. Ay, ambot si mo itan Pero kung gusto mo gid nga makita. Napakadlaw mo gid ko. Pwede ka man kalili daw para makita mo kung paano sa mag-training ni Celine nga duwa. Hay, Etan, basta ikaw gani istoryahon ko, damo kagid na balaan. Tungod nga, masadya ko yung naistoryahon. Masadya ko yung sa kay Jojo. Wala yung seryoso na kasyado si Jojo. Puro na lang na yung obra. Hambali sa akon. Basta kung nagigugma ka, dapat seryoso ka. Hindi man sana nga tiyon. Isa pa kadlawo naman ang babae nga palangga ako para di mo subuan. Abo! Kung mo gali, maarik-ik na lang ng niga mo kung makanabya ka. Oo, para ba sa imo? Kung kita magdayo na maarik-ik ka na lang pirmi. Abo! Ambot na lang sa imo. Bisan wala tabugas, makadlaw na lang ta. Siyempre hindi ka tabugas eh. Abo! Ay, nako. Sige, palakat na ako, Etan
Okay. Sige, bye-bye. May lang nga paglakat O, sige, hindi ka magkabalaka kay kung mag-break yun ka mo, ari ako. Tan? Hello, Silin. Hello, Jojo. Kamusta ka na, Jo? Okay, gid ako. Ikaw? Okay, gid Salamat ni dili sa pagtudlo mo sa akon sa training, ha? Abi mo? Dasig bala ko makahibalo kung ikaw nagatudlo. Ay, tuod? Oo. Tungod niya, kasagad man abi sa imo, eh. Pero, hindi ayan magselos ang girlfriend mo? Si Catherine. Wala na siya nagaselos basta makita nga sa insakto lang. Malipayin gid bala ko, Jo. Salamat gid sa pagtudlo mo sa akon. Nanamian gid ako sa inyo kay ginapangita niyo gid ang paryon ninyo nga mga bulag para tudluan sa patag sang pagmasahe. Kanami no, kung kamo mismo nga mga bulag o kung kita mismo nga mga bulag ang nagabuligay. Inabalang wala kita nagahisaay. Oo. Amoy nang importante, Silin. Salamat ki Jo. Sige, kay matuon pa ako. Mapatudlo pa ako kay Ethan. Pero mas nami gid kung ikaw nagatudlo. Hello. Sige Tudluan ka na ni Ethan. Tudluan ako mapalangga. Aba. Ay, salamat. Natapos ko na gid man ang pag-training. Tapos ko naman massage ang isa ko customer kagina. Buka kapoy ba? Uy, simigo Ethan, guro ari di sige napupuan na mo na kapkapon ko ba yan? Ara sa. Migo Ethan, may kay ari ka. Tapos ka na training? Oo. Medyo kabalo-balo naman si Silin Isang paano, nabalaan niya naman ang mga pinduton sa lawas ng customer. Okay. Ay, nagkatudig si Catherine. Ha? Nagkato si Catherine. Nagkato ang girlfriend ko. Ate, ano ko no? Yung pangita, iya ka. Ote, anong ginambal mo sa iya? Ginambal ko, ka-training ka pa kay Silin. Ate, mayo gid. Wala ko do ka kuan gid sang training yun si Lynn do ka nami gid sang komportable ka mo tin balang ko sang intindihan lang anay mo nobyo. Salamat gid Migo Ethan ha. May lang kay ara ka. Pati way naman siya sang iban nga ginhambal. Wala naman. No abi kay do ka sako gid abi sa akon. Bisan pag-chat na lang sa iya ko kay isa kakalipat ko. Way kaso kung wala kalod pasahan ta kalod para makachatan mo lang sa. Ikaw damo ginabalaan. Ate sige salamat gid Migo Ethan ha. Oo. Kabay pa nga okay lang dito si Catherine. Ate, ikaw naman to training kay Silin, no? Para makabalo man siya kung ikaw magtudlo. Sige. Kaya mabulos naman ko sa training siya kay hapon ako na mo. Pero may agatan ko sa Catherine trainingan ko. Ano hambal mo, Migo Ethan? Hambal ko, may agatan ko na ako lang training kay Silin Perme. Okay. Kaya do ka sa ako, alam si mo, makapoy ka na blan. Aba, dumayo ako. Pre, ano na kita, pre? Bayo kayo wala pa sang tao masyado. Ay, oo, matuod, pre. Ari bag ko. Pugo, pre. Ay, oo, pre. Ay, do permi ka di, pre, how? Ay, wala. Ko lang, kakaon ako di isa ka beses, pre Albedo. Ay, tawagon kong ilaga si Servidora. Ay, miss. Hello. Ay, do ka nabi sa tigog sa servidora nila. Ano ang inyo mga goals? Ano na ang mga goals man? Siyempre, mga goal lang. Ay, yatis man nga. Ay, sino ang pangalan mo, bes? Ako gali si Christina. Christina? Aba, karami sa galan mo na, Christina. Ay, oo man. Lumabalik-balik ko ni Permi. Day, Christina, ba? Mabalik-balik ka, Permi, pre? Oo, pre. Do ka namin na ni Permi, pre, panyaga, kag pamahaw, kag panyapon. Basta libre lang. Ay, hindi ko may kwarta ka. Ano, pre? Ay, sinig ko. Kung may kwarta kita, amo na, Permi, na di mabalik-balik. Ay, anong magabi doon ninyo, Day Christina? May-ari kami diri mga goals.
may lukon, may kalderita nga kanding, may alimango. Pili lang ka mo mga goals, kadamot. Ang gusto ko, presya. Boy, ba sila kay Pre Albino? Hindi ko yan sa imo, goals siya. Kay Pasi, libre ka lang ni goals, oh. Nabalaan niya, pre? Ay, oo ba? Nabalaan niya. Kita niya ba sa itsura mo, gagapalibre mo? Oo. Ay, ito sige, day. Butagi gani ng amigo ko sa isa ka serve ka kalderita ka kandeng. Na, pre, nagid, pre. Namik na, pre. Kag ano pagit Pre Albino, gusto mo ito doon siya kay baklod. Ang ano pagid na, day, ho? Ang alimango kag ang lukon, day. Baw ka namik, gid na, day mo. Ay, sige mga goals. Sige, diri lang ka mo ano. Ato na siya, pre. Abaw, gaiwol-iwol kita ang buli niya nga daw sapato, ho. Oo. Ay, oo, ma, pre. Daw, sobra pa sa lukon. Grabe sa tingkabo, pre, ba daw napilitan, oo. Sige, pre. Ay, salamat, gid, pre, ha. Nabusog, gid ko. Kaya nabusog man ang mata ko. Sang ano, pre? Sang tulog kay Inday Cristina, Grabe sa ibo, pre, ba? Sabto nagkakaon ka, bata magalit daw sa buli ni Cristina. Ay, sige. Dali na, hibos na kay Malakata. Dali lang. Babayad ko, day. Ay, oy! Day, Cristina! Mga goals. Ay, pila ganit itong abot? Dali lang, sumahon ko. Ari tanan mga goals, Ay, pila tanan, day, Cristina? 1.5 tanan, Grabe ba? 1.5 tanan ang kaon ko? Ako lang isa? Pre, ikaw lang na isa? Grabe po. Grabe ka. Pre ba? 1.5? Grabe, was-was mo ba? Sige mo, korta. Sige. Sige, Ari. Dayo kasi na. Sige, Day. Malakanta kami, Day. Ay, sige mga goals. Balik-balik lang. Sige. Pre. Dali ka, pre. Ay, salamat kit, pre, ha? Ay, hindi takit ka malimtan, pre, nga amigo. Nga kumpare. Hindi na magkamalimtan, pre. Ay, sige, sige paglakat, pre. Ay, 1.5 na lang nabili niya, di. Anon ko naman, libre yun ko sa liwat na sod, Ate, sige, pre. Babulagay na lang ta. Dili lang ko, kaya hindi ka lang yan mo. Masipa ko, pre. Sige, pre. Timing gina. Malagaw lang ko na sa imo, boss, pre. Sige. Sige, pre. Pre Albino, abo na ko. Sige, pre. Ay, nabusog gid ako ba? Ay, kasakit gid sang tiyan ko. Hudo, hindi ko katikang, ho. Tapos ang tiyan ko, daw naglapaw sa agtang ko. Hapaw. Daw nakapahuway-huway naman ko. Duwa man kaadlaw nga pahuway ang akon ba? Maayo pa malagaw naman ko to kay Predoming siguro ay. Kay daw nahidlaw naman ko sang libre. Ay, malakat ko. Makadto ko to kay Predoming. Ay, daw naginapangita ko naman nga libriyo na kuliwat ni Predoming. Ay, dito gyapon kay Inday Cristina Kalanaan. Madali-dali ko bala. Aba, sino nang nagalakat ho? Aba, do si Choy Ronico man, ha? Choy Albino! Choy Albino!
Choy, ari ka? Oo, ari ko din. Manukot ko. Ano? Manukot ka sang ano? Sang pahutang ko sa imo Ano? Daway naman ko utang sa imo? Ano nga malaman? Diba, naggulam ka sa akon 3,000? Oo, gani, pero wala mo pa man mahatag sa akon. Nagligad pa to nga manugtig kalalag ko nga ginulam sa imo. Di, wala mo pa man mahatag. Ano nga wala man? Kinatag ko to kay Choy Domeng. Ano? Kinatag mo kay Pre Domeng? Ang 3,000 kinatag mo kay Pre Domeng? Oo wala mahatag sa imo, haw? Wala. Di, manukot ko nun karon Kay manukot ko. Hindi. Kinatag mo kay Pre Domeng ang 3,000. Wala yaman gindaho sa akon, Joy. Di, inyo na naya nga duwaya problema. Basta manukot ko sang ginpahulam ko sa imo. Animal. Pre Domeng. Naisahan mo naman ko, Pre Domeng.